Was training gapon ni mo dong? Pwede di dili everyday? Pwede. Ah. Karon istoryahan karon nga himo kang full time mon. Nana, siot. Init no? Kasi tahapos ako ng pandaron. Live! Okay. Okay, ganito. Oh. Okay. Kaya kay first time na ko naka-live sa YouTube channel. Na ako rin yung tiko anang mahuman. Nagbalik na ako. At ito sa Home Depot. At ang nabili na ng imo? Apply na. Ma karon gabi Thursday na mo. Oo. Unsa man daerong adlaw? Wednesday man ron, di ba? Wednesday. Wednesday ron? Yeah, Wednesday ron. Eh. Wednesday. Then, yeah, kahapon dito ta sa airport. Tuesday to, May 16. Karon 17, Wednesday. So, karong gabi, nagtrabaho na ko, Thursday na nako. So, Thursday, makandam na ako sa akong dad-on na kasi na mga shorts, right? Tapos pakod. Dinilit agi, no? Nalagi for sale. Yung ba, asang bahay ng for sale. Yeah. An kada ganing ang Thursday day yun ka Thursday night po na ang Friday. Diretso na kana dong. Ikaw out ni mo. Oh, nag-out ako nang ulit ko. Dayon ha, biton ko ni Bill. Ngadto na mi sa pakod. Kung trabaho ka, ano ka mag-bus, save na ninyong kwarta karon. Basta ugma. Thursday pa man. Ikugtiyan. Ay, ugma di ay na ako'y alas 9. Kung sa imong oras ugma, wa ka kabaw. Sa mga alas 9 ha. Na ako'y sa akong maan ba? Diri sa akong sila. Okay naman. Wala pa ako, mangutana pa ako. Okay. Ang pera ko kakurang usa. Anaw na to. Hindi, mangutana ka kuno. Dili na take ko makinahanglan og kwan driver. Manawag ko sa Panawag lang. manawag ko. I need a driver. Hindi na tingali no, kaya ibutan ko na akong ipon. Depende kung may anesthesia. Mutana ka. Hindi na mag-irog-irog. Kapuyar dito magkaon nga mag-irog-irog yung ipon. Hindi ka katarong ko ka ng usap. Ako isulo pa. Hello? Ikuan man ni kaara hinatag. Philippines man ni. Basta na ko ang diri. Pero ganang ka. So na ko. Bisag asa. At dito lang tayo, straight na lang tayo. Daghan man daghang muli ko. Green. Ujit Drive din nga rin. Ujit Drive.
na kanang tap room dong na di na dong itong tingnan sa si ano abot na sa Alaska si Gio. Ah, Aliras ko rin akin ba? Nawak na. Ang sarap. Ito mo ate, si Kuan, Ima pa dong sa Pulan Park. Insulod lamig si Kuan, si Linlin. Pero ako nga ni pa-driver, anay ko rin ate. Tapos na ito sa madapit sa buhay. Unsa na yung oras sa budong? wala man bisag unsa ra mong orasan mag-solve. Ako pa di kakakaon. Mana eh? Maning Tihol. Nandun si Tihol. Ay kadili sa imong hindi. Pagmutrabaho ko anak ko da agi. Lahos. Daw. Pag maadto sa kanang Kulon Park anak ko agi. Wala ni tuyok siya diha. Kira di ay. Nailang linlin na dito. Doon ra bitaw kay ilaha malakaw ra. Pwede rin mulabang. Talikod diri. Naway happy mo aki. Dali ra kayo dong. Hindi balik na ko aris ko diri ag. Diri, tika i-drop. Ah, pwede ra. Ay, sorry. Ini? Dire. Hindi. Sige dong, girl. Good luck dong. Bye. Sige. Ina. Pirang boss.
Daghan na. Daghan ang kuan. Mga meal. Napagod. Na. Nakuha na ako akong meal. So, magilis ko kay mulakaw lang ko una. Dayan manghanip ko sa amo. Yeah. Okay. Okay. Di ko mo pwede mag-music. Okay na po diri. Tara ako diri. Mag-parking. Ano? Okay. Manabot na ko. Dili ako sa daplin magparking una. Kaya mula ka orang gihapon ko. Nangindot kay mong panahon karong adlaw. So ang buhaton, magbasa ko sa akong mga mail. Then maligo, mag-ilis. Mulakaw ko kay para makandam. Magkuha ko sa akong medicine sa Bartol Drugs. Ano niya, nindot na kaya ang yard. Green. Washington is, it's called Evergreen State. Okay, it's green kayo. Daghang kahoy. Daghang kahoy ang nabot na ko sa amo. So, thank you for hanging out with me. Nay nahog. So, I'm home now. So, see you later. Bye. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit like. Bisaya made in Washington. Bye.